Isa ka bundak sa dara mga bisdak be. Ay! Salamat kayo. Maayong buntag sa tanang mga kuan sa kalibutan. Wa jud kay kalibutan nga na jud ko show in tawon. Pero kani nga so gihimo gid ni siya para makalingaw, makamingaw sa nawong nako ang murag langaw. Uy, dili pa doy. Pero kani siya, kani kay sige man mo paminaw sa ako ang mga kuan diri kuan didto, kani siya kamo tawagon mo na kog kuanizens og ako ang inyong kuanti. Og kani ang show nga gitawag nga Kuan on One. Yes. Magbatbat sa og mga istorya, mga hisgot nga wala diri og wala po didto. Kay karong adlaw espesyal gyud di ang akong bisita kay nganuman. Kani bisita nako di gyud ni siya makuan. Di ni siya mabaligya. Ate, bisita o bisita? Dili beautiful sita. Gwapa kay kanang ano mga Bisaya kay nga naman kani siya gwapa, buutan kaayo. Og aside from that very talented. Talagang kabugera gud kay ni siya. Walay lain kundi ang ato ang beautiful kuan. Maymay! I love you kaayo may nakulbaan ko ba sa ko opening ba? Ti, murag dili halata, ti. Malipayon kay ko sa imo, ti. Congratulations kay sa imo. Salamat din. Nahuman na gid ako ang pag-opening Pero podcast no. ti, ako yung mas nakulba ni mo, ti. Kay sobrang overwhelmed ko happy gid kasi imo ka karon. Ayaw mo kay ako ang nalipay gani sa imo nag-away na Pero good ba nakakulba, ti? Kay Gulba kay para magkuan pero salamat kayo sa imuhang pagkuan ba ang paghatag sa mo og time nga kanang una man, ti, pag ingon nila na Ate May Life, first podcast niya, wala ba ko ni daot og podcast, ti. Sa imo harati. Ay, maugyot ni kala. I love you kaayo. I love you, gigugma kay takating. I love you kayo. Muhilak na ng jud ko diri kuan balata ba. Wait, the first time na ko ni magbisaya dato per me. Oh, pero mo ni gopo kay kay kanang malipay ko ba nga naka-istorya na ko ang mga Bisaya, mga bisdak pod, mga Bisayang dako ba ang ibig sabihin man ana. So kanis siya, nato mga pagkaon diri feel free lang ka mo kaon ha. Ayaw ka ulaw dinhi ah. Kay ang bayad ani sa exit na. Tama kay The entrance fee na exit fee na. Dahil kani, mo kamusta man kamustahon ka na mo kay dili man ako ang ikaw man ang among bisita diri. Akala ko ako yung Wala ko'y problema. Ikaw pa magkas kayo. Pwede mag-Bisaya man. Pero, kuan ka nang kamusta naman ang may karon? Kamusta ka? Okay raman ko, te. Humilak rin. Dili ka okay na. Nagkilak-kilak na. Okay raman ko, te. Di ba naman nga na pagkamustahon ka, makahilak lang ka. Pero salamat kay kay mo nang ipangutana sa ako, ate. Importante gyud kay natong sa mga isig katao ba na permit mga tanong kung kumusta ba sila. Pero okay ra ko, te. Di okay good si Maymay kay nga naman ka nang very honest kay ni siya sa iyang mga naramdaman. Mauging big winner na siya sa Pinoy Big Brother kay. Honest kay na sa niya. Og kana siya very siya gid ang baby sister na mo ni kuan ba ni Miga ni Kim Cho. Ni ikaw karon nga si Sugapo. Nagkuan lagi ka nag-renovate lagi kasi buhok. Renovate ako mo. Pero bago ta na mag-story ato ko renovation sa akong buhok, te. Dito sa taas kumusta sa ako, te. Okay man ko, te. Dagan man mga pagsubok sa akong kinabuhi na nanghitabo. Ako bigay storya sa inyo ako mga problema po sa inyo kamo ni Ate Kim Cho diri sa industriya. Kamo gid duwa ang perminaw ginastorya ka chikahan ako kay dili gyud sila mo storya guys sa ubang tao sa ako mga sekreto guys. Oo, dili uy. Pero ako ginastorya na ko ilang sekreto. Ayaw mo istorya pa dito sa mga sikreto kaya sa bulog. Joke lang. Bito te, oy, isa gid kay mo sa akong gipasaligan te busa. Happy gid akong heart te, every time na magtrabaho ko makita anta mo te kay murag ma-feel ako na feel at home kay ko kay. Oo, pag Bisaya ba kala. Kanang murag wala mo ko sa trabaho. Oy, thank you kay ate. Pero nalampasan man ako ate. Thank God gid kay ate kanang praise God gid kay ate kay kung wala siya sa akong kinabuhi te, sa ang Ginoo sa akong kinabuhi murag lisod jud kay na ako malampasan ako mga problema te. Pero kabalo jud mi nga naa gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi kay nganuman grabe kay ang mga blessing sa imuha, grabe ang baha sa blessing sa imuha. Di gyud makuan. Usa man imong Ikaw gid te oy. ano ka naman mga Bisaya? Ano ka naman? Dili kay nganuman ganang grateful lang ta ba na grabe. Ikaw usa may ang gyud nimo nga ang blessing man gyud sa imo nagtubod man gyud be. Hala ti, uy, pero dili ba yun ako maingon ti na ang blessing nara din diya ti. Di ba ningon ba ang Ginoo na ihatag ba niya sa imo ang blessing kung mangutana, kung mag-ask ka sa iyaha. Mangayo ka. Mangayo ka sa iyaha. Sa itong nangayo ko sa iyaha na gibuy-an na nako, di ba?
like for example, bago sa tamang istorya dito, kanang di ba kanang kita mga breadwinner kapag independent ta kasi independent na ba ko since teenager pa lang ko naging ko nag-inusara naging ko niya nilaban ko sa kinabuhi 19 years old ko naging breadwinner ko sa akong pamilya unya kita beya nasanay ta na kita kontrolado na to tanan atong budget tanan Kapulo kita kay master na to na. ang mga problema tanan okay ra na ang Ginoo nara naman na diha pero dili na ako mag-asa Ginoo okay kaya man ako ni Oo. pero pag dili din mo kaya ti pag ikaw ra mag-inusara ti ug walang Ginoo sa imong kinabuhi dili gyud ti Dili kaya. pero karon natutunan ginako te na God is bigger than anything gid ate so bisag unsa pang problema na may tabos sa akong kinabuhi God will provide baya God will heal God is my fortress ate so unsa pa man akong kahadlukan so mao na siya nga ako ang isa sa mga dahilan ate na nganong tuloy-tuloy pud nga ako ang kanang dili ko magbag-o or kaya naman tuloy-tuloy po ang akong blessing ate kay ako magiging acknowledge sa Salamat, Ginoo salamat sa Ginoo. na sa iyahan ni tanan ug dili ako ang gabuhat ani kundi siya ang gahatag sa kuan Ipagpatuloy gyud na sa may kay kapabulo lang ka kani mga kabataan nga naga-idolize sa imuha. Isa na sa mga reason nga gina-idol kanila. Unya imong pag-consistency nimo ba? Consistency. Ang pagka-consistent nimo ba nga kanang padayon lang ka na nagahigugma sa iyaha ug nagatrust sa iyaha sa imong kinabuhi. Ikaw gyud ang ato ang mga new gen nga mga ingana nga mga maayo jud kay nga mga singer ug the best jud kay ka ba kay na kuan gyud nimo na nasudlan gyud nimo na nga stage sa imong life nga face sa imong life nga kanang nag-success jud ka ana. ala siya gyud ti kabalo mo ti na dili ko kanta ti pero Ay, kagwa pa si mong tingog ba? dili pa gyud ka kanta kanang kanta gyud kanang ana gyud bitaw ti kanang gitrabaho ba gyud ako ti kita katong kakayanin kay mura pa ko bungi ato to sa Gwapo una kay mo kanta ginasundog sa tanan. Nati. Walay makasundog gyud, Muna original gyud ang pinaka the best. salamat sa Ginoo Pero kanila pay ato ba kanang unsa man te unsa imo kada bago ko ta mo story sa tong topic kay naman tay topic gyud kay di pud mo ra patagbuang wa tay topic diri story mo ra tagkon kaon na ta diri. So naagi tay kanang topic na unya pero kani bago ta ka story sa topic na to unsa imong pinakaganahan pinakahigugma nimo sa pagkabisdak nimo? Ay, ang pinakaganahan ginako tino as bisdak gyud atino kay kanang kabulot ang mo lugar ti sa atong kakiat ti. Oh no. Like kabulot like for example dili ta dayon kanang for example natay blessing. Kanang angay ba nato ni kanang i-pride bitaw kanang kanang maghinambog Maghinambog di- or dili Sige. hinambog ang mga bisdak ti halos bisdak ti mga humble gid ti mo na Kanang ka kanang down to earth ba? kabul ka nga ano Marag paulod na, marag kabul ka nga paulod na. ano kay bago ta bago ta maghinambog ang ato magpapa wala na Wala na gibas lang. na tati Gikulata na ka, gitanaw Gikulata na ka. Sa mata pa lang gitanaw, gikulata na ka. hinambog ka Di ba? sorry kay po dili gid ko may nambubo sa grabe pud ang value gid ba sa to ang sa tong pamilya bitaw pag mga bisdak Di tsaka mga bistak pud ka nang iba gid ang mga bistak ba kanang kabulo pud ta mo lugar. Kasi speaking of lugar nga imong ginaingon, kabulo ta mo lugar ba kay iba bi ato ang joke nato. Iba nga ang katawa sa Bisaya, di ba? Sa katawa sa mga Tagalog. Sa kita kanang gamay lang bikil mga tawa din ka. Ya wala ka na mori bastos sa ato kayo kay kanang kabulo man ta nga kanang mga kigol. Kanang mura kanang all parts of the body ra dili magud. ta ga-offend kaayo agad ba So kabulo ta mo lugar kay kita grabe gud kaayo ato ang humor ba sa ato ang mga Bisaya. isa pod masinubtanon gid ang grabe ka Grabe ka siya ba tanong Bisaya gud. Mukaan ba ka na mo antos gud ba sa antos sa taman gud ba no? Mo na pinaka the best. Kaayo, te. Mo na ko pinakaganahan pod sa pagka-Bisaya. o grabe pod atong sensitive pod at kanang observation nato lalo nasakitan ba nako ni siya Oh, nya magsuri din ta. Masuri din ta diretso Nya, sorry kaayo kanang open-minded ba kanang di ka mo patakag hurt ba? Open minded, oo. Sorry kaayo minausa ko Mo na proud gud ta. Mo na Okay. ginatawag nga isa ka bundak mga bisdak. So mo ni siya bago mahuman ni ato ang show siguro makaguba tag lamisa dali. So mo ni ato ang topic nga pag-istoryahon karon kay na ako'y kwaon sa nako diri. Kana diri dugay naman ako ning gikuan giko ya. Di ba sa eskwelahan natin yellow paper ka? Di ba mahal ba kani sa eskwelahan di ba? So kani siya atong paghisgutan karong adlaw. Bright ta sa school. Bright ta sa eskwelahan bara. Bright ta sa eskwelahan pero dili gyud ta bright pag abot sa subject nga English. amput ang yuting anong Kani siguro mga Lisod kani mga kayo. Bisaya sa Cebu.
sa mga Cagayan de Oro mo ni sila mga bright ka mga best mga Ilonggo po na to mga Uy, si maayo kasi may English team tingala ko Wala ko sila ganit kay kung taga Amerika mas siguro sila kasi naman. Okay, maayo kila grammar. The morning. Asa naman day ka matukoy Bisaya lagi sila mo ang Uy, kabalo lang ko ti isa sa mga dahilan atino katong bata pakwati nga nung maulaw na lang ko mag-English ti kay kanang kantsaw manggid kay mga Grabe ang mga Bisaya. Gado kay ano, atong dila kay gahi kay atong dila. Pag mga na lang ladies tan. Mo din mga Bisaya. Wala yung grammar. Wala ba? Wala sa yung pronunciation. Uy, gagahi man. Katik pag naong ni mo mo. Wala, di na na yung kugananon. Magtuon og English, ano. Maulaw na ta ba? No? Pero kaning mga Bisaya sa Cebu, mauni sila ang mga maikay mo English. Oh, maayo kay sila, ti. Kaning mga nasa Mindanao kay kada ako sabi, sorry, wa ko kabalo kung ako sa kuara man po ni. Kaning na mga sa lubot na sa Bisaya sa Mindanao, kaning kami sa ako ang ako magagaw na ko kami. Kami lang magagaw na ako, kami lang ha basta mga suko mo ha. Di kay ang Bisaya ang English kay murag kanang murag mo ana pang dilaw, murag mo ana pa oh. Ang Bisaya nga where you go ka? Where you go? Hoy, pero dili mo maging ana English teacher. So, moogi na to istoryahan karon ket mga memories na to sa eskwelahan ba sa una. About sa English kay kanya ang isa ka pangutana bangod dali unsaon mo nga unsa daw ta nga pagka-estudyante sa una. Ako nga pagka-estudyante ko sa una kay kuan nabi ko gamay. Ako pag kita magrutan. Kasi gamay te ka nang mag-unsa ka kanang inusara la ka, magbuang ka o magkaon ka sa imong kuto sa man. Tanan nga kanang sa una kay na jud gamay nga kanang di jud ko dali na masakitan. Kanang naay mo bubulis ako na bubulis ako sa una. Mabaw imong lubot. Noko di. Grabe ka ka. Mabag lubot ka kay inana mo daw tawag sa mga mabag lubot na gamay kanang dali ka maglubot. Pero dili ko masakitan. Onya. Kunwari Di ka masakitan. Gahi ka lubot. Oo, gahi kog lubot. Kaya naman mababaktas ko. Umaana man na sila. Kolot, salot. Muna na sila sa kuha. Kablo ka. O sa imo, abi na mamahilak ko. Dili, sayawan ako sila. Kolot, salot. Kalat, sabo. Ano, kablo ka. Kung mga buli, gunakuno kayo nang suko. Sino, bayhanay ka na ibatok ani. So, nakatawa na jug ko kay. Kaya ko na, usaon man, kaya jug ko mga gulo. Kasi sa balay pa lang, ginabuli na ko. Pero ikaw, usi mga experience mo sa eskwelahan sa unang ka nang di mo malimtan mo. Siguro te kanang kana bitong for example ako dito ko i-add na ko to yung mga istorya bitaw kana magsayo ra kadaan na pero halos siguro gid ta tino mga Pilipino tino kaya isa gid sa pinaganan ako sa treat sa Pilipino kay kanang kataw-an na nato ang problema kataw-an na nato pag pangantsaw ta dili kay ta dayon ma-offend ana wala ba na sa una ka mga katong na depress wala pa ba na stress anxiety kay labi tay ana wala pa ta kaila ana ti ay murag si anxiety murag si kuan man nagkaroon naman na sa nisulpot gipanganak siguro na sa mga 19 kuan Ote pero katong na murag na aware na din ta about ano mga depression, mga anxiety, murag na expand na tong knowledge na inaani di ay labi na sa ibang bansa ana di ay to dili day siya joke yun ay no na di po siya joke dili ginapod nato sa ano underestimate lang oo bus sa kanang ganahan ng mga ubang bansa na moanhidani kay happy labi ang Pilipino hala wala may stress nay nadamag katawan ra ha okay ra ko ali diri pero dili siya yun sa una kay nadamag Putindog na lang kagimo kay nakatawa na lang pagkakape. Ay, nagtawa ka. Pero ra siya tinom. Alam gid maging Pinoy gid no. Alam gid kay mag Pinoy, proud gid kay ko maging happy lang gid ta. Happy lang gid ta. Pero naaputay mga experience sa una sa eskwelahan nga kanang sa una ako sa eskwelahan ako sa una akong experience sa una. Makalimot man gyud ta sa ato ang kami memorize ba kasi mga valedictorian karon. Pero di ay, kami maris ko si Regine sa Gayno. Uy, taga Davao. Ako nakalimot na ko sa valedictorian naman sa elementary. Ang ganyan man. Pero di ko kalimot sa nakaigit sa eskwelahan. Ngano man na ikaw? Sige. Experience din mo be. Naaba na kay nga si sis. Kaya naman nakaihi. Di ba naman nga mga di gud mo sa public school be nga na be sa public. Hello, uy, murag karon na siguro ko mag-confess. Uy, wala ko nakaigit. Uy, wala ko nakaigit pero praise God dalanti kay tubol ang nigawas. So wala nakabalo. Lain pa minaw no.
nakatubol. Uy, walay nakabalo. Ati, grabe akong teknik, ati. Giunsa nimo? Kaya Kaya mo na gini mabalaan sa mga sa kuan ni Zen ba? Wait lang, kaya naamang ginalibang sa una, ay nakaigit sa una sa akong classmate. Pagdagan niya, magtulo-tulo man, sabi ko patay. So dapat ako mapagkaon ani mga gahi, para gahi ang mulabas kung sakali man na kanang para tubulon ko, ana, or dili na ako mapugan ako antay, dapat tubul gyud magawas. Hala ti, praise God, tubul ti, wala man ko ano ti, wala pa manuman ang eskwela, alam man mo. Gahi ra ba kaya na? Oh. So parang nilili lang, nilili. O, tingnan, dili po ko ganahan dito sa musika, kaya di man mag-flash. Ano man mo, ano si Niya tubol ba kayo? Gahi, kasi kaya dili gyud na ma-flash, sabi ko tayo maulawan pug ko sa akong gibuhat ti. Tindugra ko ti. Naa na dito sa akong panty. So, ning gawas na siya, nagkuha na dyan. Nagkuha na siya, tubol reveal na siya. Nagtubol reveal na siya ti niya. Nag-ana lang gid ko ti niya. Adto din katong gabuli sa mo dito sa kanang sa nami gyud na mambuli may kanang mga antsaw bitaw. Mar Noy. Ay, di pa nga uy, nag-name revealing, maganda siya, uy. Si Mark magid siya kanina ko katapat kay kapareho mi tangkad. Sabi niya, "Usa ni ka pa ni maho?" Grabe yun ako sa iya ti. Kanang anak ko sa iya glayog sa iya kay pagwas may balana niya ti. Iya na iingon tanan ti. Ti, gini si Iya Mark na ba? Kung asa makakaroon, Mark, mapakita din sa mukha, kaya amo, yun yung ikaw mo. Pero grabe ti wala gid na ilan ti. Secret po sa buang. O ti para pud mawala ang baho ti magliw pud ka. No, ano yung tips niya guys? Kay, kabulo mo, ayaw ninyo ikuan ni siya nga, ngilad ni siya nga. Dili Dili, siya. I'm sorry lang sa mga kakaon karon, pero kani man gud siya nga istorya, reality man gud ni. Realidad siya kay Sa basin mga na bata, ha? mga bata basin na may tabo sa ilaw at least ana sila tips di ba ti. Ilihok mo siya ti kay kung magsteady ra ka ti mag-ano ba ang baho mag-ana ba siya. Magstay in siya, magstay in. Magstay in siya. At least kani mo kuan magliw siya. ka. Mag-ana po ng baho. So, nag-spreading siya sa dili kay siya mailhan na. Unsa tong baho? Ah, okay ra. Naagi lang, bro, baka ano lang. Naagi ra. Ana ra siya. Sumuto siya tina-survive na ko. Ikaduha ko na kay ana. Ti, Ako kay nakaihi. Hala, nakaihi ka. Nakaihi ko. Alam mo, Nya wa jud ko'y tinog-tindog hantod nga nahuman ang eskwela na uga. Hala. Ning uga ang ihi, uy. Nanimaw na kog anso. Kisa mo tayo mag anso ko. Amot si kinsa to. Yeah. Pero ano mo gud na no nga dili. So si Mark lang nakabalo sa imo nga nakatubol ka. Murag naa na siya kanang nag-investigate na siya sa kuwate na murag kani man gyud ang salarin sa tubulbay pero dili siya sure kay syempre layo mo ko niya te pero may na lang te. May na lang kay ngano basi matrauma ko og gihato na ibang auntie. Ninyo karon live karon kani atong giresan mga reality ni ha di mo dapat kuno Bitaw, oy. para ang mga bata karon kabalo sila mo assess sila mga sarili ba. Og bisan nagkanang may bal-an nimo tina nakatai sila dapat dili na to katawan dapat na tabangan po na to Tabangan na to nga mangilo. Mangilo. Iluhan na to para makuha ang limpyo, di ba? Ana naman good na, magtinabangay lang ta. Kaya di ba good na? Basta pagka problema kaya na anxiety, beta to sa una, pero kaya lang na to, di ba? Nga di naman gusto ko istorya, pero karon di ba proud na ka istorya kaya naman. Normal lang magod siya nga Normal naman gud experience. Kasi dapat tayo mga experience sa una, mahino ka na mag-exam ba? Oo niya. Ka na mag-exam sa eskwelahan. Labi nag mga English. Uy. Malagot ko ng examination sa English ba? Ay, naapod ay ko experience dahil ka ng mag-recitation. Oo niya. Eskwela ka na, English nga subject. Oo niya ti. Ang classmate, dili man good ako may. Pero akong classmate, good may ba nga ka nang nag-recitation. May anan, nakulbaan na may, kinaan naman ang maestra. Oh, karon mag-recitation ta. Ako na, recitation man, saan man ako yung answer ani? Uy, nakukulaan ako. Kani nga classmate na ako, guwapa ka ini, guwapo kay ang plates niya sa siyang uniform. Di ba dato napay pulbos na siya siyang liog ug siyang likod kay kanang dato lagi daw sila. Pero tang pag taga recitation og taga exam namo kay pirmi man sa makulbaan kabalo ka unsaon niya pag makuan nagkirig-kirig uy. Wala ko nang kirig. Kay kirig-kirig kay kanang nasudlan daw siyang espiritu. Uy, simba ko. Taga exam lang gyud og taga recitation. Pag kirig-kirig niya nalipay pud mi kay salamat wala exam. Naka-apil mi sa Ti bisin wala to siya nagkirig-kirig anxiety to siya. wa to siya nasa hitigod nasudlan siyang espiritu giada gipatawag giampo-ampo gani siya. Yung ano man main ato na magkurkurog siya pag exam na. Teknik gani niya gani. Para kunwari pag exam. Ma-appeal pod mi. Kaya na, wala pod mi ka-exam. Salamat na si kirig-kirig sa dina. So Kaya nga naman, lipay ka ayon nga wa mi ka-appeal sa exam. Ikaw, di ba? Sa may experience nimo sa mga exam nimo na sa mga English. mga English to lisod jud kay siya ti kanang bisag unsaon yun ako siya isulod sa akong utok ti na ang grammar in ani ang adverb verb adjective Sa man na? magrambol man gid siya ti ambot unsaon na gid siya kanang bisag unsaon ako siya glove it I love English pero ang Wala, English eh. gid mag-love sa ako ti Tama yun ka. pero ti
sa college, sabi ko, dili ka mag-lab sa kuha ha. Mauna akong kuhaon nga na kurso. Na parehas ko dito. Apir dito English. Ako Alam mo na, te. Bigas in English ko. Utan ako, te. Nakawala Kay dili man day kailangan na ka na mukuha kag course kay mao na imong strength. Pwede mo pwede na mukuha kag course kay mao na imong weakness. Kay para matun-an gyud siya Ano nimo. itong gihimo na ko eh. Tama, ti. Hatog ka rin. Ako nabalaan sa English. Wala gyud po. Uy, ate, nagtuon ako karon tin ako yung mga libro te sa mga English. Mo the best na bitaw kani sa mo English mga Uy! kuan ni sense oy. Dili pa uy ako ano pa ko ti nagtuon pa ko ti kay Kay ganahan kay ko siya baka nang ang mga English niya sa mga salamat sa amo uncle diri nga nagduo sa gitagan big mineral water salamat kayo. Na kanang imong English nimo baka nang mga nay mga episodes nga interview nimo nga Ano yung interview? ganahan kay ko siya mag-English. Salamat kay Timile. Grabe ba gyud ako ang ano Timile na ako libro lagi na. Naagid ay nabutangan tong gipa-eskwela ni mama sa imuha nimo. Kay talaga nakabalo jud ka mo English ba ganahan. Ti ang ako bitong naibal-an ti Dali ka sa Amerika pila ka adlaw pila ka bulan ha. Dito man nag-eskwela ba ako? Nag-eskwela ko pero pila ka bulan naman tong mga Pero lima ka naglisod bulan. kag istorya sa mga English dito. Pero dito ko nakatuon ti. Dito ko nakatuon kay wala man si judgment ti. Di ba sila mo judge? Okay ra sa Sa imong imong grammar nimo sa mga Ti, English. walay grammar ti. Una lang ni mga Bisaya dire kay awayon man ta sa grammar nato. Basta makasabot sila sa imuha, okay na kay sa ilaha. Oo. Muna nakatuon kog English dito kay murag na ako'y freedom na bisag unsa magkamali ko. I-correct lang ko nila pero kanang correct na kanang dili kantsaw. Oo, para di ka maulaw. Makatuon gid ka. Tapos na-adapt gyud nimo kay mga kuan man sa dito, mga English man sa dito. Opo, ang pinakalisod lang yung katula accent pero di naman na kailangan. Ang importante kay ka na makastorya gid kag English. Unsay mo nasa tot mo imong istorya, mo na yung pinaka-importante. O di ko ka makaistorya ng English ko, pwede ko rin may action na gud nimo. Saan be? Ano gud Stop, look and listen. Ano gud. Tama, te, oy. Pero ikaw unsay pinaka-favorite nimo nga subject? Unsay favorite nimo nga subject? Resist eh. Uy, parehas gyud ta resist ang favorite na. Ano naman na? Dapit sa resist na to, no? Kao na lang ba? Bita tayo. Naman po kay favorite eh. Aside sa recess, o sa'yo mo favorite? Be, ang math, be. Nakapagul, Jar. Uy, wala ka pala. Bitaw, ti, uy, ako pinaka-favorite na subject, ti ka nang maminaw, gyud ko. Bisag ka nang lisod ang exam, ti, pero maminaw ko sa science at timur. Ganahan ko anong mga... Di pagka-scientist, sila ka. Dili man scientist ka nang mag-ano kung laboratory, dili man ana, pero kanang ganahan ko maminaw ng mga universe ug kanang mga ano nato, mga cells diya sa tuang mga kalawasan. Pwede di ka maging doktor da ika mga eh. biology, Pwede ka maging doktor da Dili man marag ganahan lang ko maminaw, marag dili ko ma-boring inana. Kay ko mga tanong mga UFO sa una. Kung tinuod ba yun? Na ano na confirm ba yun? English nga subject, kanang English subject. Kiunsa man nimo na pagkakuan kay nag-college dito mangyapon ka. Kay akong classmate sa una. Nga kanang akong classmate sa una kay kanang exam mi sa essay man mi nga exam, nag-essay ni mi ana. Okay, make an essay to this. Ang maestra, wala kulbaan na kay mi. Pati sa man niya barkada gyud ako to siya kun. Uy, wa pa man mi kaburo ng essay. Uy, Ug tutulisod di kay lisod ka ng essay no? Pero nabi na siya pattern daw. As in, kalahado ka ako sa pattern. Kabro, gimo ang pattern sa akong barkada. Lahi ang pattern sa akong barkada. Nag-exam namin, okay, get the yellow paper. Write the essay. Ako ang dawa pa nahuman. Uy, wa na di so ang daw. Wa pa ka sunod sa words. Kung sa may sunod sa da. Kanya akong katapon akong barkada na po. Sulat na yun siya. Paspas kayo sulat. Paspas ka, oy, mga bright ba? Wala ka bright mo. Ano yun? Bulok man ni siya. Di ka pas kayo neto. Anong wala ka answer man ni siya nga. Di ba yun ikabulo sa mga kuan? Dara pas para sa may level namin sa daba. Anya. Pag imong pasta paper ning pasa man to isa ka barkada nako. Og siya ikaduha ko na. Nagpaspasa pud nimo. Ya, ikaw. Ako wala ako nakakuan kay dapat lang ako nakasulat. Pagpasa niya, ning dagan niya sa likod ko lang sa katum. Bright na ligi siya giunsa ka niya nga bulok mo man ni siya gahapon. Ano ko? Pag istoryahan na mo sa gawas. Usa di mo gisulat na dito. Iyon din gisulat ni kanta di ay ni kuan for you. I hope you know that there is something to do with you. This is kanta ni Pergy mga big girls don't cry. Hindi ka nahan ka. Listik ka! Siya para magnawong lang daw siya. Kabalo daw siya. Busa ni paspas kay siya, te. Kopiste, gini siya nga pagkatao. Oy, pero ayun, te, awate. Oo, ayun ninyo to sa duga ha. Kay, mali ba yun ni? Mali ba yun ni nga kuan? Mas mali na makita akong bra. Sorry. Ayaw to ninyo sunduga ba nga kanang maganing ana nga kanang magsulat lang. Kasi siyempre,
Gipa-eskwela ba mo sa inyong mga mama? Ang malabi na karunti ang digital karon dali ra kay maano. Pero ayaw po mo ka-pressure. Ayaw pressure. Kuan man na, whole year man na nga makatuon mo. Mao. Di ba? Kaya mga bata Ayaw ka pressure. At tinuod na grabe ang pressure pag human ni mga estudyante. ikaw usa may ma-advise na mo sila para di sila ma-pressure sa eskwelahan kay sige mag-eskwela ka ni studios yung kayo ni sa eskwelahan ni. Hantod karon guys, estudyante gyapon ko pero di na ako full student pero katong full student ko ate kay dali ra ba tama stress especially kita bata dili kita kay tungod bata pa ta ano pa kanang ga-evolve pa nga tong brain dili pa kanang totally na makasabot ta unsaon nato pag-control ang atong emosyon ang stress unsaon pag-manage ang time in ana pero stag ani kanang para iwas to ako as stress ti ang akong ginabuhat sa una ti para balanse ba kumbaga magsipag ako ng pag-aral pero at the same time magkuha kog mga activities ate na mga pagpalipay sa ko like for example mga atleta like badminton, volleyball Para di ka ma-exhaust. Oo tapos Ano magsagang lawin ako tadig lawin. exhaust pa Exhaust pa no. pero kanang dili ko kanang estera to nag-appeal kog mga events ate like for example mag-perform ko acting mga sayaw para dili kay ko mag-stress dito sa eskwelahan pero maupod na sa mga estudyante akong tips ko sa inyo na mao ni ato ang opportunity para mas makilala pa natin yung sarili natin like for example mao ni ang kanang opportunity kung saan nato pag-handle ang ato ang stress pag-handle ang kanang atong time ang schedule o ang ato ang pasensya kay by that time ti mahuman na tag-estudyante guys mauna ang tinuod nga hamon masahabaan mo pa yung pasensya mo kasi Mas lisod ang kinabuhi. importante ang pakikisama sa trabaho talaga Mas lisod ang kinabuhi magtrabaho kaysa mag-eskwela. mo gani ate busa i-enjoy gyud nila yung pag-estudyante ug mao to ilang opportunity para na sila self-awareness mas kilalanin pa nila yung sarili nila ate kay by that time na magtrabaho na Nawala na may time. Mauna gyud ate. Matanggal ka sa trabaho tungod sa imong batasan, dili tungod sa imong eskwelahan. Wala, maugyud ate. Busa ayusan na gyud na inyong mga weakness diha. Ay, inani day ko. Ay dili day mahabaw yung pasensya ko dito so ito ayusin ko kay para magtrabaho na ka, dali na sa imo. The best kay ka. The best na kay ka. Ikaw ang number 1 dito sa kanang employee of the day. Promote da yun one day pa lang. Tanawa lagi. Ang batasan gyud ang imuhang ayuson. Usa ng mga kuan. Kana imong batasan nga kanang mapaubsanon ka. Ngano man pud na nga kanang nag-graduate na ka didto na nimo na-appreciate ang eskwela. Ay ito Di ba nga naman ta ka nang nag-graduate na ta dito na to na-appreciate. Alam may eskwela oy, may maging bata oy kay di na kapoy na mo kay sa trabaho oy. Di ba nga naman na? O kay ikaw na magabuhi sa imong kaugalingon ti. Lisod ikaayon. Kay kato estudyante ti ang gabuhi sa tuwa kay ato mga magpapaman or lolo't lolo nato pero by that time na nahit na sa to ang realidad na pagkita na ang magabuhi sa tong kaugalingon hala inani de ay ang inani de ay kalisod inani de ang kinabuhi. Nga di na ra ba mo kabalik ha? Di na ra ba mo kabalik yun? Kay naana gyud mo ana laban na lang jud ka wala kay choice diretso na lang. Maog yun. Pero wala may kanang limit ang ang education ate. Pwede gyapon ka gusto nimo matun-an wala gyud ka nang it's never too late gyud to learn po. So padayon busa murag ako karon while ga trabaho ko na ako yung mga butang na gusto na ako na i-expand pa na ako akong skills or ako ang knowledge mag-study din ko ati kay murag diri gyud na ako sa industriya na prove ati na kapag na kay weakness kailangan na din nimo siya i-learn ati tas eventually imo din siyang matun-an dayon like for example tong singing di ba kabulog kanta te pero nagtuon ko singing kay Miss Jade unya unsa pa tong English di ba kabulog English pero nagtuon ko libro nag-study ko very good kayo. matun-an gid siya ate sipag at syaga lang Ako gid ang natun-an sa imo ha, ibutang gyud sa lugar ang imong energy. ang sa enology ti Energy. Ano sa kinology? Uy, ang reply na ko siguro. Ako ang natun-an sa imong habag kay kanang gibutang nimo sa lugar ang imong energy. Kabulok ka sa ginamin ako. Kana bang ako ba mga kabataan karon kay kung ma-bored sila mag-uyab-uyab. Ako ba kabataan karon? Dili mag-uyab-uyab sa gawas mag-uyab-uyab sa cellphone. So ako ba kanang wala ako ba nga mag-igat-igat, magbaras-baras, magpaduding kana ba? Pero ikaw ginabutang nimo sa lugar imong energy sa isa ka adlaw mo eskwela kaging ani para dili ma-waste imong time. Moadto ka mag-acting ka, magtrabaho ka aside from that nabo kay gina lesson learned. So ibig sabihin dili ka maabtan og kaboring
boring, maboard imong life kay imo man ginabutang sa sakto nga mga aktibidades ang imuhang energy. So ganahan ko sa imuha maayo. Sige say nagtudloan na sa imuha man naging anak ka. Experience lang te sa natun-an ako ni sa akong experience ate kay katong nisud ko sa industriya. Akala ko te pag kana bitawon pag madaog na ta sa PBB, diretso na ko uli. Oh, Uma wala naman. ka. Ganun ba to? Mapapicture lang ka sa mga artista, uma na. Yung dili, wala man takabalo na ka ng ma-okay, di ato ang career po dani sa industriya na, ala, fit po di ko dani. Pag tuon ako, puro na mga gwapa-gwapo ang pwede dani. Kagwapa ni mo buang kayo pag kay model. Hoy! Kagwapa ni mo, te! Wala ko nang utang kay kapulo ko ni sa dili gid ni. Bitaw te ayun ana te ko na la katrabaho na dai ko gasayo ko sa asap ba hala nagatrabaho na dai ko Tapos inaana imo dai trabaho pag gusto nimo. mao dito te pero ato na time ate wala pa na ako siya na embrace ate so unsaon ni siya kay as much as possible gusto na ako ihatag ang akong best ate na magdugay ko dani tsada akong pagkikisama pero syempre ang importante ang imong talento unsa mo gyud akong talento busa pag dili day ang technique day ani, ang tips pala day nako sa based pud sa akong experience ate. Pag wala ka kabalo kung unsay mong gusto, i-try nimo different fields. Bisag unsay mo i-try like singing, dancing, acting. I-try nimo siya. Dili lang i-try tun-an gyud nimo siya. Di ka mo undang. Di ka mo undang. Tapos kapag natun-an nimo siya tanan, imo mo step back din ka, asa mo ko mas happy. Asa ko mas happy na every time nagaka-improve ko ani nga field. Gaka-enjoy saya. ko. O iba ang saya. Do kabalo na mag-acting, kabalo na mag-dancing, kabalo na mag-hosting, pero asa ko mas happy. Ay, Dito na ka mamili. dito rin ka mamili. Nasa tamang panahon gyud siya. It will take years gyud ate bago gyud nimo kanang bago gyud na kanang ma-achieve nimo kung unsa gyud imong gusto kay wala ba yay kanang walay ka ng pangarap na maabot na dali ra. Wala oy, nabuang. Wala gyud na. Lisod tanan, walay dali diri sa kalibutan. Uti, trabahoon gyud tanan te. Pero worth it man sad siya te. Kay ma-happy man ka kay ma-found out man nimo kung unsay mong passion sa imong kinabuhi. Tas dito na rin ka magdire-diretso. Ganang di ko si mag-iingon may kay itudlo gina ko na sa kong mga anak may bakay nga naman. Siyempre ko mga si May labay mo dalagahin na beto 10 years old, beto niya si Stella pod 7 years old. So kanang gusto na ko ba nga kanang ilang energy dili mo waste sa mga walay kwenta nga bagay. Nga pwede dai nimo sudlan tanan, ya mo backwards dai ka og i-check nimo diri ko mas maayo, diri Dili na rin ka magpas. Dili na rin Kay ka. usay mga ato mga mama nga katabi mga basta kasaban. Doktor! Or nurse. Sila magtuman. Asay to sa sila magtuman. Sulod-sulod ka na, wala pa ka ni sweldo ha. Sulod ka na, wala pa ni allowance. Dapat hayaan na to itong mga anak ba kung unsa gid nilang gusto. Mao. Og naapan ni isa katong kuan na lang. Katong naapan ni isa na nato istorya about sa eskwelahan sa una ba. Unsa man gid imong pinaka the best para sa imo ba? Diskarte or kuan? Diploma. Both ako ate. Mo man ako ang Yang sa man kay isa ra may pilian. Nako, so amti kay both man gid ako ate. Sige mga, stop na tata. We're now signing on. Labi kay pero na ang diskarte lang ang nauna te. Diskarte usa ang diploma. Dili wala ko kabal ang Ginoo nang nag-ano sa kuan ang Ginoo na ang naghatag sa kuan na diskarte una bago diploma kay katong nag-audition kapilabi ko nag-audition sa PBB ikatulo ko nag-audition sa PBB. So karon wala nag-audition ko dili na ko biyaan ang ako ang eskwela kay wala man tak sure kung madawat ta dani. Oo, tama. So dapat naagid kay permi plan B yun na permi or Fallback, nakay-fallback. nakay-fallback permi. Kung di ko madawat, okay ra. Nabito ko yung eskwela, ma-achieve bitaw gyapon ako ni, makagraduate ko, makatrabaho ko. Ana ako ang mindset ate. Basta dili kay sakit sa kuang sa kong buot kapag Kung di madawat. Kung di ko madawat. Kay ngano makadiploma ko. Sabi ko, Lord, kung para gyud sa ko, para ni sa kuha. Daw biti pag third year college na ko, nadawat man ko sa PBB. So na switch, na diskarte din ang una. Ya karon, habang nakot karon sa diskarte, dili gyapon ako kalimtan ang diploma. Muna karon estudyante gyapon ko. Very good kaayo si Maymay gyud. Ay wala. The best yung kaini siya ba? Dapat Estudyante yun. gyapon. Di estudyante niya trending setter pa kaayo. The best kay ayo ba? Ikaw ang trending Pag-on setter. kay ni kanang mapaubsanon jud kaini siya. Ikaw ang trending Ang pinakaganahan ako sa imong giingon kay balance lang gyud. I-balance Balance nimo ang din. diskarte ug ang diploma. Kay kabulo ba ka na mga atong mga kinabuhi, di ba? Sa gawas sa eskwelahan, makatuon ka og mga lesson, usa nimo himuon. Tama? Pero sa eskwelahan, itudlo sa imuha, usa ka makatuon og lesson. O di ba? So balance lang gyud nimo kay Balance kana lang sila di din. gyud na pwede mag-focus lang ka sa isa kay para na kay tama maging pullback. Oo na fullback ate. Pero kani, speaking of kuan lang ba, speaking of kanan natay mga pullback natay pullback habang nag-istoryahan nata natay pullback nga dula nga himuon karon. Di ta pwede nga
chika-chika lang ta diri nga sa buang. Mana to seryoso lugar. Murag kagid naman siguro kung siguro pangato na. Di kay siyempre magdula po taga po nila mi sige tagistorhan ka nang about eskwelahan nga wa man gyapon to. Kani man gud kay siyempre ang dakong problema nato karon is ang translation. Translation. So karon Nagtuo ka diha, naka-ready ko ti. ayaw pag ready na kay naka-ready pug ko. Hala. Basahon sa nako ni. So O, matubig ta, ha? Kasi mauna. Sige. Sumo na tong imuot kay para Okay. makasabtan po sa tong mga listener ba. Okay, Sa tong okay. mga listener dira panguan mo ha, pangatuli mo ha kay basi namin mga buog din ha. Ang kanang kanisya. Oo, niya. Na ako'y giprepare nga 6 na ko nga Bisaya nga words nga imong Opo. i-translate into English. Into English. Okay. Ay, ano ko? Lisod mo ko mag-translate ang Kastila, di ba tama na po Kastila? ini. Okay. Ikaw na kay Bisaya iunom dira i-translate po nako na. Oh, sige. Oh, kung kinsa ang makadaog sa tua, Okay. maoy mo kuan. Maoy mo unsa? Maoy mo inom og kuan. Unsa? Tuba. Dili so, basta lingaw-lingaw ra gud. Oh, lingaw, okay. Away kay basig ka nang mag-away ta diri ba makasabot na sa itong mga mama. Sige na, tara. Okay, basta ingon. Isa-isa sa tanong isa. Oh, bato, kasi pinakauna. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Ako na? Ikaw na. That's very good. Ay, yan na Ako ang mag-translate? Ikaw mag-translate. Okay, 1, 2, 3. Ay, wait lang. Mas gwapo ni kung natay ka ng kuwan, baka ng sulat-sulat ba para pwede may maka-request dira angkol o kuwan call ka ng angkol chito masiguro ni. Kanang kuwan baka ng batang na nasasabag taga ang nila ko. Tingnan, unsa O niya na nang bayaran ni sa imong tindahan dira ha. So, ko isulat dani, ti? Isulat nako diri. Ang imong translation. Imo na lang good. Uy. Isulat na lang na to. Kay para di ta bawas og 1.5 sa tong sweldo. Ayan, jadi na. Isulat na para ana na nako. Okay. So ako una mo sulat, ikaw may istorya sa ako i-translate nako. Ikaw mo translate. Oo. So, unsa isulat nako? Ingon sa nako. Oo. Ingon nako. Nalibog. Ako lang ang game master nga kasabot sa sulat. Okay. Okay, i-translate nga Bisaya, te. Sentence ni siya. Anong sentence man niya? Lisod dira ko kay mo bi ani. Ikaw kay expert abi kay kati. Okay. Ikapila ka sa may igsuon sa inyong pamilya. 1, 2, 3, go. 5, 4. Gitubag na ni. Sa to. Ikapila ka sa may igsuon sa inyong pamilya. How many Anong isulat? sister, brother, the Ikapila ka may igsuon sa inyong pamilya. in the ranking of the kuan ko kanang Gen Z ko of the fam bam. Okay, basahin na to. How many sister brother in the family of the How many sister brother in the ranking of the member? In the ranking of the fam bam. The fam bam! Ay, maayo kay kati. Ay, ba yun, Dre? Maayo, katawa na ko sa mga kuan o, mga angkol o auntie din Uy, ayaw na ako kay nag-study, ko English. Uy, mapildi man po ko sa imo in tawon. Uy, Pag ginawda, maayo na kay tutina. padauga po din tawon ko kuan. Uy, kani. Kinsay maka-unsag Bisaya nga ranking. Lisabi kay na English. Ako sa ranking ko sa bahay na sa balay na mo, top 4 ko sa school. Ano kani mo gitanong nga mo man ni. Ako ang English ko kani sorte kay kani ba kay gi ako lang gi-praise lang gyud nako siya. Uy, pero dili ta ang nay mag-judge na lang kani mga atong kauban diri sila na mag-judge sa to. Okay. Naunsa man ni oy? What? Naunsa pa manalo talaga to ba? Ay madaog talaga siya ba kay galit ako sa kanya kasi magaling ang mag-English eh. What's going on in here? Tama ba yung Sobrang simple naman sa akin, on no? maguro to, ti. What's going on here? Naunsa man ni oy? Uy, da English sa uy. What's going on? Wait lang. What's going on in here, oy? Sa kaman niya, ti. Basta bright good ay no, di good ay ta makakwan Uy, sa bright. dili ta bright. Nagtuon lang lagi ko. Bright lagi ka, dili ka mag-ana sa kuha. Ti, tanan ta bright ug magtuon ta. Sige, pakita. Basahon ako. 1, 2, 3. Basahin daw, Naunsa man ni, uy. What's going on? What's going on here? What's going on here? Wala mo tugulo di mong here. Okay, 1 point din si Maymay. Mura kita rin, gabinuang sa sarili ba? Kani, next. Kanite. Ay, kanite! listen. One word ra ni siya. One word. Gusto gani, one word. Dili na nako i-sentence kay imo mga dili Pwede man one words.
Simba ko. Patay. Ano ba ito? Ay, basta naman ito. Nakatagalog na lang noon ko. Simba ko. Oh, Simba ko. Uy, Alam ko na yan. Oh, sige, one. Saan natin? Ayan. In Jesus' name. Sorry, Lord. Gi-appeal. Gi-appeal pa nun. Dili, Uy, pero inanang expression. Oh, inanang expression sa English. Dili kay kapag Uy, birthday ka, Ting. pag bigyan mo ka ng simba ko pala, parang intawon Ginoo, maluoy ka, Lord. Parang in Jesus' name. Oo, birthday ka, Ting. Kahit lagi Ako na po. Dili ka naman eh, kuha na to. Kaya kanang ato lang gisay-say sa ilaha ba nga, kung sa mga bisay nga pwede nyo i-translate. Okay. Kani. Gani naman sa imo, kay kuan man ka. Dili man ka gusto kuan, diba? Kanang- Basa nga kuan. Kasi basa. Basa nga tae. O kani imo, agahay imo. Agay nakaigit, agay nakatubol ko. Ouch, Agay gitubol ko. ouch, I have a hard stool. Ay, walang English no. Ouch, I have a hard stool. Mura mag sa medical. Hospital ako sa medical mo. Mura mag magpa-check up. You have a hard stool. Nabuha. Tawon ni mo eh. Next. Ako na. Kaya na. Hindi na nang musulat eh, kay mas malamig. Mo Istorya. gani, may istorya gani. Oh, kani. Next. Gwapa ka, gwapa tang tanan. Murag lisod yun na ingon ba kay may gwapa. Gwapa ta na. Tanan. I'm beautiful. You're beautiful. We are the three beautiful. Kasi the three kasi treaty. Iapil na ako itong writer ko para tulo na takay. Luy, punlay, pagkita kitang tuwan, nag-extrahan na idirihan. Kaya o ba na ito ako, igagaw man ako na. Si Prex. At least ako ito ingin naman. I'm beautiful, you beautiful. Mabuti na you're the beautiful. Yes! Ako naman. Kani. Next. Ako pa, uy, nabuang. Ako man na. Ay, ikaw Okay. Lubot sapyot. Uy, unsa man ati, uy. Unsa ti? Lubot sapyot. Lubot sa pit. Unsa kini mga lubot gani? Lubot bakibot. Us is gone. Where it come from? Nasa pit ba ya? It's going down. Us is landslide. Uy, mga bubot ay mga bulok lagi to sa mga. Us is falling. Abi gini mo tama ba mga English? Us is in the ground. Us is degrading. Uy, pagkabulok po rin taon na mga istis. Mukha na siguro yung mga estudyante. Baka ngitara ba manato ni mga buangan ni nga naman yung mga gamay. Ako na lang. Last na. Uy, ako. Oo, okay. Suka. Palihog og bayad call. 1, 2, 3, go. Can you forgive me for the payment? Ano na kayo? Sorry. Can you forgive me for the payment? Forgiving na payment. Ay, nako. Pasayloa dyan kung may Grabe, nga puro kabuang lagi din taon ni atong napalaan din. I love you, Katie. Wala na talaga Uy, un-un. mga on sa tabi pa pwede pa tayo napatay tayo mga on. Wala na. Wala na pwede. Sige. Pwede tabo ka on diri kay kani kabulo ko sa kadugay aning kaging na ni. Nagkaging na. Mura sa plastic. Malaga. Dapat nga ayo. Bagay na butas ako daga. Pero ako na lang yung baluton TV kay ato initon. Initon na lang. Lamin ni siya initon. Lamin na initon. Pero kani manggod, nga mo gid diri nga tawag nga ultimate yaw-yaw may. Ultimate yaw-yaw. Kay di ba to mga mama, sige managyaw-yaw sa balay. Na sa ilabi ang mga yaw-yaw nabe tay matun-an. Di ba? Ano, ate? Labi na pagka matiguang na ka, ma-realize mo, ay tama si mama. Unsa ning kwarta? Unsa ko nagaigit ko kwarta? Di ba mo naman na sila? Mo naman sila, ti. O waka makakabalo karon pagabot sa panahon. Sige pinasigyaw-yaw. Ano, maugit, ti. Nga. Asa ko mo ko kwarta? Sa akong lubot? Hindi mo na sila. So karon naatay ultimate yaw-yaw nga ato ang iingon kung unsa ato ang mga natun-an sa atong istorya kung naabatay natun-an nga puro man tagabuang. Pero I mean, unsa may ultimate yaw-yaw gyud nato? Ako sa maguna. Okay. Kay kanang ikaw naman ang amo ang bisita man karon. Ako ang ultimate yaw-yaw nako nga natun-an ako sa imuha ba is kanang magsige magutag mga stress magsige tag kanang problema ana kay kanang nausay kanang wa ta kabulo na stress ta kay nganuman kay wa magud ta usahay ginahimo
Wa tay ginabuhat usahay nakahinuktok lang ta. Maunang kita may stress, maguul na. Bisag asa na maabot atong utak mulupad na sa bisag asa nga lugar. Makita mga post ni kuan ni Auntie Nini. Dito na no gwapo lagi ilang balay ni akong balay pangit kana. Maabot ta kainggit ba kay tungod na imuhang wala dito nga trabaho nga kanang nagsige lang kag hinuktok. So ganahan ko sa imuhang ako ang na ultimate yaw is kanang ibutang gyud sa lugar ang imong energy. Nga parehas nimo nga kanang kung wala kay ginabuhat karon pangitag way ibalik imong imong mode. Mode. Mood sa ibang lugar sa ibang himuonon para mo develop ka mo success ka dili kay kanang nagstagnant na lang kadira og sige kanang sisi sa imong life nganong way nahitabo sa imong life. So mao na mo gusto kung gusto niyo mulambo mo lihok mo. Ay, ganahan ko ate, no? Ganahan ko ate. Una ko ultimate yaw yung lambo mo, lihok mo. Maugid ate. Tanan gyud dapat, kung gusto gyud ka na kanang dapat tunan gyud nimo tino kung gusto gyud nimo i-expand imong knowledge sa isa ka skill tino. Tanawa imo sa imo binagikan pero karon na-realize mo na kay nakatuon sa imong sarili nga wa ka kabalo nga ingato di imong ginahimo. Ti dili mo to ako ti. November episode man. November episode ay ni. Kung na zombie na poy Maria Labo. Anap na. Si ikaw man sa may ultimate yaw. Akong ultimate yaw mo ko na ton. Bitaw te akong ultimate yaw te kay hala ako kay marag deep kay na ako ate. Ayaw pag walay deep diri kay naman ang mga bata nang ginahanglan na sila kanang usahay ba kanang pagtulunan. Bit kabalo ba ka ate na dili ko gagawas introvert ba gyud ko ti sa like ako may bali mga 60% introvert gyud ko guys. Pili ra kay na iyang mga amigo amiga. Kaya ako mga amiga ate niya. Ito busag kanang jolly kita sa PBB kay syempre na close sabi nimo diha ra ba ka mag ayaw pag-explain sa ila ka. Kaya sila ra na yung mabahala silang kinabuhi. So, mo na kanang kani akong pagka-introvert usay ka masubraan lagi. Kana pag naoy problema, gusto na ko akuon nako siya. Unya, mo na ganahan ko ate kana mangumusta. Mo na ko ultimate yaw na hinaot unta bisag dili mo close o kaya naman na feeling ninyo na feeling down siya. Importante yun na kumustahon ninyong isag-usa. Palit ka ganina, Timothy, imong unagi pangutana sa kumusta na kamay. Lami kay sa pakiramdam ate, feeling na ako kay na-validate ang ako ang feelings ate. Wala pa lang ko wala pa lang ko nagsagot sa imuhang tanong, pero murag feeling ako kay na-validate na nimo ako ang ako ang kaagi ang ako ang emosyon ana. So importante gyud ito tino. Muna kagay ni Ate Mela nila Ate Kim Chu, kanang ganahan gid kay ko na moanhi ko dani sa trabaho na maghilo sila or kanang magchika sila sa kuha. Feel free kay ko magstorya sa kuha unsa man akong problema sa ilaha kay importante day ang ano tino ang kanang support ba? Uy. Oo, emotional support. Kita ang magtay na bangay din ang kita may mga Bisaya po din. Mao lagi ti. Kung kabalo lang mo. Di ba? So, mo gyud salamat gini kay kwenta kon sa kuan ba sa IBS nga naghimo pud ani nga show ba nga kanang. Mao ti. Mura ta na atay kagawsan ba sa tong gibati ba? Kani karon ti murag wagi ko katrabaho ani ti. Wala na trabaho di buang. Abot nila kay nganong kita ra may Bisaya diri duha. Kani mga cameraman diri ko. Pero kita pwede ka magbalik-balik di kung gusto nimo kang bisita diri kung usa na pud gusto nimo iyaw-yaw nimo diri kung usa na pud nimo kay nara man ni diri. Oo, lagi mo. So salamat jud kay may palakpakan to si May din na kanang kay Lord. Request gud nako may banga kita gud ang mag-uban kay kung sa una naging tawag to mga Bisaya na nga pangarap ra gud kay nako ni. Og siyempre naapod bi kanang gamay kayo nga ihatag sa amo nimo sa imo kay tanan nga nag-guest diri sila lang ang naay ani nga. Sige, basta kwarta te ha. Na sila nakiipit din mo. Na diri 2 pesos. Kani siya ihatag namo ni siya may pasensya na gid kay may pero kana siya from the bottom. Pasensya ti. Tsada kay ti. Uy, gwapa kay siya Ate Milay. Grabe gid ka ayo. Tumawa pa sila mga pituan. Pwede mo abri na ko ani. May kakana sa kamo lang ni Jud. Ang kamo pa ang una-una gid nga nakadawat na piso. Salamat kay Ate Milay. Ang printer ana kay amo ang gikuan. Ano mo nga dili pwede di magpa-print og uban. Ate pagpalain pa ka sa Panginoon. Ikaw in Jesus name salamat. Kay ngano butan magkita kay. Ikaw ang pinakabuutan kay pinakabuutan si May. Buutan kay si Ate Milay. Wa gyud na siya nagbago. Isa gyud na siya sa ako mga gina-look up gyud sa industriya. Na dili day kailangan magbago bisag nana sa imutanan. Ano po may pa akon din ako ni microphone ba?
Basta na ang Ginoo kinabuhi Salamat na. kaayo may og ikaw po ang akong inspirasyon sa adlaw-adlaw nga maayo jud kay mo perform sa asa pug permit trending. Nagpakuan gud, nagpakita jud ka nga ang Ginoo gud kanunay naa sa imuha kay tungod sa imuhang mga achievements sa imong life. Ay! Salamat. Dagana na to ultimate yo-yo. Dagan salamat Ate Mela. Salamat kaayo og lahi pay ato kay gikan magyud ta anak magyud ta ni Big Brother. Daghang salamat kaayo may sa imong Daghang pag-uban. salamat, ate. Balik-balik lang ka diri kay kamulo jud. Kinalipay Kay kamo lang yung duha ni Kim akong guest diri pirmi. Te mo balik-balik gid ko te. Salamat kaayo, May. I love you Ay mo kaayo. balik ka lang ko usab og kanang mag-promote na sad ko. Sige. Balik ko, Okay, te. regards ko sa Regards. imuhang mama nimo. O sa imong pamilya te, sa imong si Stella. Na okay ra na siya. Basta ka na salamat kaayo Okay. og salamat po kayo sa nagatanaw sa ato ang mga kuani sense daghan kayo sa inyong pagsuporta. Salamat jud kayo. Ayo jud mo kalimot nga mo tanaw maminaw ha og ayo mo kalimot nga maglimpyo sa inyong mga dalungan ni kabasig namin yung atol Mao lang ni og isa ka bundak mga bisdak. Mao ni ang kuan on one.